Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Og karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Munyika. Magna kong nalipong. Mo din nga kamalipay kay nalipong nam nega. May nasayran kong dapit nga kalipay niyo. Oh, asa na dapita? Sa langit. Unsa? Kadira, bayran ako ang atong chip. Buban ka kanako sa langit. Sigurado ka nga malipay ko dito? 100% sure ko nga malipay ka. Kung mauna, bayri dayon ng atong gikaon o giinom dinhi. Gusto na ko makakita sa giingon nimong langit. Nga nang wa pa man ka matug, Mateo. Ay, hindi akong Brad Anton, ma. Ay sus, mangita pa man ka sa imong maguwang. Naglaroy-laroy na to. Og inig-uli adto, sigurado kong hubog na to. Nganong wa man ko niya pauban, no? Ay, di sab ko musugot nga muuban ka. Ngano man? Klaro kaayo nga tuan na sabto siyang mga barkada. Mag-inom. Basta. Dili ko gusto nga muuban ka niya kung magabiin na. Nindot noon kung tuwa siya mga barkada. Dagan sabkog friends pareha sa kong Brad. Dili makaayo nimo kung musagol ka sa mga barkada sa imong maguwang. Ingon paana ang imong kahimtang o nya mo tipon ka pa sa iyang mga barkada. Wa gyud mahitabo nimo. Ngano di ay akong kahimtang, ma? Kuan. Maayo pag matug ka na, Mateo. Ayaw na huwatang imong Brad Anton. Ngano lagi akong kahimtang? Dili ka parehas og panghuna-huna sa imong maguwang. Abnormal ko? Dili ka abnormal, Mateo. Pero under therapy treatment ka. Abnormal ko? Nakadangog ko lang sulti, Miss Brad. Abnormal ko! Bogart! Bogart! Ay, maman tawag Bogart. Bagay mindua. Usi ato, ma'am. Lingawa si Mateo. Dada siya sa iyang kwarto. Diko! Oo, dulidong. Kwarta. Manong tag-risling. Wrestling? Oh, risling na. Kanagod. Kanang magbugno sa imong kama ba? Sige. Ganahan ko ano. Bildi dayon ka, ha? Kamatay. Wa man matubag si Anton. Ganinara kong nanawaka. Pero sige lang og out of coverage ang iyang cellphone. Ano kon? Wa ko makapangutanan ni Mateo dakon. Doon na ba siya cellphone? Aron si Mateo ang akong pangutan hain si Anton. Matug na lang ko eh. Ay. Gusto man lang good unta kong good night sa akong boyfriend. Nakatug na ka si Anton. Makabuang ka dahil kaduog sa kama. Tungon kay. Karon pa ko makatag-amta mong kalipay. Ngaingon ni ini kalalim. Magtungat. Sige. Anton. Nabot na ko. Happy na ka? Grabe man di ay kamudag romansa, Anton. Basta game sad ang akong ikaduwa sa kama. And I like your style. Si Sarah di ay? Ay, mudayog hilak. Basta dadon na kumutol. Pero, nakasuod naman kid ka mo sa motel.
Ilara kahigayon. Ug sununon kayo. Nanghangyo naman gani siya nga magpakasal mi kay ako na kuno siyang nakuha. Unya? Imo siya pakaslan? Di, kaslan ko taon. O pagani ko matagbaw sa akong pagkaulitaw. Samot na gidun nga niya ka na nga makatagbaw sa akong kahinam. Really? Murag wa ako matagbaw na. Kuwang pa. Mura. Kayugot kay kami gakos na ako. Kalain sa kong kabuhi, uy. Kasukaon man ko. Magdali ko. Tingali ka ko makasuka sa kong kwarto. Naunsa ka, Sarah? Uwa pa. Naunsa ka? Ngano bang nanuktok man ka, Mateo? Makigduwa ko cheese ni Brad na ako, ma. Onya na lang. Dili pa na dugay na abot. Dugoy pa abot akong Brad Anton, ma. O lagi, maunang unya na lang panuktok. Gusto kong magduwag cheese. Si Bogart na lay kontra. Awa sa man nakapamahaw ka na? Man na. Kaligo una ka makigduwa ni Bogart. Di ko magigduwag Bogart, oy. Di ka mao. Dali rang mapildi. May to si Brad, kay usahay, pildi man ko. Kung gusto kagyong makigduwa sa imong maguwang, huwata nga magmata na siya. Okay? Okay na lang. Oh, anong wa man kamukaon? Naglain lagi ang akong tiyan pa. Huwag mo na misuka ka kaganina. Ha? Uwa mong kumasuka pa. Ayaw kong ilara, Sarah. Nadugog ko ang imong pagsuka. Dayon nagplaas ka sa inodoro. Unsa man? Mabdos ka? Ha? Ako mabdos? Doon na kay boyfriend, di ba? Ha? Kung mabdos ka gani, Sarah, paanhi adayon ang nakapamabdos nimo. Aron sa buta na inyong kasal. Papa, sad, uy. Grabe, sad ko mo pa. Naglain lang gani ang akong kabuhi, unya mabtos tayon. Tingalig, natunogan lang gining akong tiyan gabi. Unsay natunogan, ha? Buntag sa iyo. Unya musuka? Natunogan lang lagi ko pa. Gipanuhot, good. Maunang nakasuka ko. Ako mo na. Uban karon na ako sa doktor. Magpakonsulta ta. Unsa? Kinahanglan mo uban ka na ako karong buntag. Muadto tag doktor. Ngano dili man sa tubag ko ni Anton ang akong tawag. Kinahanglan masayod siya sa akong problema. Tinud-anay na bagid ang tinguha ni Papa nga ipakonsulta ko sa doktor. Kinahanglan makasibat ko din sa amo. Kinahanglan magkasulti una mi si Anton. Una ko ipakonsulta ni Papa sa doktor. Nigago ni mo. San man Bogart? Pila man nakakilo imong suwang, ha? Nga duhang gig kapad nga imong gisangga nanon. Toko na na. Unsa man? Taro ha? Nilingkon ko gadi, ha? Unya, imong suwang, imong gitukuran sa imong duha kapad. Ha? So man na, bugat na. Ay, bati manggod ka. Kagwapo na ko! Nyaingon ko namang bati ko! Ba't di jug ka kay di man ka kamawa mo cheese? Sige man ang kagpildi na ko. Gusto ka tinudon ka na ko? Dali dayon dito at tayo ta. Unya, pildihan sa kuha. Bantay bitaw jud. Diyot ha. Doon tawag na ko na. Mateo, ako ni! Uy! Si Sarah!
Alala, ako mi kasaray! Si Sara! Mateo! Huwawat ako eh! Hoy! Ni algi ka mi kasara. Ni si Brad ni mo Anton, Mateo? Niya, pero tuog pa man. Ay, Mateo. Perela ko ng gwapa, bi. Perela ko. Gwapo de ka. Ikaduhar ako nimo. Ako gi first, no? Bugart, no? Ako jud first, no? Siyempre, amo ko ta ka. Lain si Kik ako first. Ikaw first. First ka. Sige na. Perela na ko niya. Kita mo na yangan. Kailan na mo kaniya? Ha? Kailan ako niya? Kailan na lagi ko? Palagi. Sige na. Perela na ko na niya. Mateo, Guide. Oh, uy. kinsa na? Mateo, strict ang imo mama? Di, uy. Dali. Duol ta niya. Dali, dayon. Mahadlok man ko, uy. Tanti mo kayo mong tuyo sa iyong mama, miss. Kadlok. Kinsay imong tuyo? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!